So, di na jud mapugnan, eleksyon na jud. Ang uban, nagpaabot na lang kanus akamangon aron makadawat og pipila kagatos sa bugti sa ilag mga boto. Mao naman gud ni naandan sukad pa sa una nga dunay kinamangay nga mahitabo panahon sa eleksyon. Apan huna-huna abiya nga sud sa tulo ka tuig mulingkod sa barangay ang mga mudaog sa piniliay busa pilia og tarong kung si kinsang yun ang angayan nga mamahimong kapitan og mga konsehali sa atong barangay. Onya butar pinasikad yun sa konsensya. Kung naman gani itunol nga kwarta hala dawata, wala man mo nangayo, gihatag man na. May na lang na para palit bugas. Apan tanawa ang kalidad anang tawhana nga magpapili pagkakapitan kung angayan ba siyang padag-on. Butar mo pinasikad sa inyong konsensya og ayaw pa haylo sa kwarta. Wa man na nagpasabot nga nakadawat kag kwarta gikan sa usa ka kandidato, siya jud ang imong butaran. Dili man na ingon ana. Dili man na sila makakita kung kinsa inyong butaran. Inegsod ninyo sa classroom, di na sila makakita kung kinsa inyong butaran. Unya, huna-hunaa og maayo nga kanang kandidato nga dako na kaayo og gasto, kung panalitan makadaog man gani na, mamawi jud na sila sa ilang gasto. Mao na hinungdan nga mangurakot para makabawi sa ilang nagasto panahon sa eleksyon. Onya katong mga nakatabang sa kadaogan ni kapitan og ni konsehal, hatagan pudto sila og juicy nga posisyon. Hatagan sila og maayo nga posisyon diha sa barangay patrabahoon. Sa English pa pagkaistorya, it's payback time na mga kabombo. Maong grabe kayo ang mga supporters makalaban sa ilang mga kandidato. Kaya naman in town nga modaog ang ilang gilabanan aron makatrabaho sa barangay. Ang resulta, daghan ang mga silingan ang nagbungol. Wala magtinagdanay kay managlahi man ang suportaran nga kandidato. Managlahi man ang gusto nga kandidato nga ilang gisuportaran. Ang eleksyon lumalabay ra. Ang piniliay kausara ka adlaw, lumalabay ra. Ayaw guba ang inyong panaghigalaay. Ayaw guba ang inyong panaghigala tungod ra sa politika. Kay sultian ko kamo, sultian ta mo. Kanang mga tawhana nga inyong gilabanan dili sa tanang panahon makatabang sa inyong pamilya kung kamo magka-problema mga kabombo. Busa huna-hunaa og maayo kung worth it ba na kanang tawhana nga kandidato nga maglunod patay ka og laban sa imong kandidato nga maoy imong gibutaran. Tungod sa imong grabe nga lunod patay, makig-away jud ka, hinungdan nga dili na mo magtagad sa imong silingan kay dili mo pareha og kandidato. Gawas kung parente mo anak nga kandidato kay mulaban jud kag maayo kay imo man ang parente. Pero kung di na nimo kadugo, ayaw palabi og laban, butar kung kinsa ang imong butaran pero ayaw pangaway sa uban nga lain ang ilang gipili pagkakapitan. Naman tay kaugalingon nga desisyon kung kinsa to ag suportaran nga kandidato. Kung di mo parehag kandidato, di okay na pasagdi ang katawhan kung kinsa ilang pilion sa umabot eleksyon mga kabombo. No, dili kay mangaway ka diya, padugdungog ka diya sa Facebook, di mo magtagad sa inyong silingan kay mao ni mao na. Pasagdi iya hapon na, no, kay matag usa ka nato namatay ka sa tagsa ka desisyon kung kinsa to ag pilion pagka kapitan o konsehal sa atong barangay mga sukin Tigaminaw. Basta ako'y sugyot lang o katambag lang kung na itunol kwarta, sayang po imong balibaran, wa man ka na ngayo, gihatag man na, hala dawata. Pero kung batig-batasan, tapulan, o guay na himo sa barangay, ayaw butari, kuprasa ang kwarta. Kana ang paon, iluwa ang taga. Aron mo tagam ng mga tawhana. Aron mo tagam. Nya ato ipakita sa mga kandidato, nga dili mapalit ang inyong boto. Bahala gidawat mo kwarta apan dili mo obligado nga mubutar nila.
Inigso dimos presento, dili man na sila makakita kung kinsa inyong gibutaran. Tando-tanduan lang, yes cap o yes calls, butar ko nimo, bahalag duha ka speakers. Mo ni mga strategy diha. Ha? O mamahimo, tagaan kang cap, o tagaan ka sa opposition ni cap, hala dawata, kuprasa gyud kwarta, wa man ka nangayo, sayang pod. Grabe ang inflation karong panahon na. Grabe ang pagmahal sa nag-unang palitonon. May na lang na, makapayat kag bugas, mga kabombo. Oras sa Philippine Standard Time,